Ganahan sila gikan ng maghangad, boss, no? La! Ah, higot din mo. Oh, ganahan sila oh. Kuano kanang mix na pilipil la, boss. Pilipil sa pa. Kinikuan na ni. Ah, Flamenja o Green Zone ni. Oh. Nahan sila. Nahan po sila maghangad. Ah, higot din nimo. Tingala bitaw ko ganihan na may PC. Ganahan sila ka ng bro, maghangad sila ba? Dagko lagi tiyan, boss. Ah, tong isa. Busog kayo na sila kay daghan kay mong law gani, burot gani oh. Ah, tong isa. Among gi transfer kay lupig mo sa ginuutay. Siya ang isa. Oh, di lang tabaw. Among gi balhinan kay lupig sa ginuutay oy. Isa ka kuan? Di siya kabuylong. Oh, tamak-tamakan ra siya. Araw, tamak-tamakan ra siya. Mingaw. Among gi among balhin. Karon karon lang ninyo gibalhin. Oh. Yung silbi di lugi man siya sa das bagay sa pagkaon. Di na siya mingawon diri. Ah, nahanap na siya. Ginaha pa na siya siguro niya kay siya ra isa. Ibalhin na to tong kuan tri uban.